Giklaro sa Department of Agriculture nga wala pa'y kaso sa Q fever sa Davao Region ug nagpabiling kontrolado ang sakit luyo sa kumpirmasyon niini nga nakasulod na sa nasod. Sa pakikinabi sa GMA Super Radyo Davao kang Engineer Ardel de Mesa, Assistant Secretary for Special Concerns and for Official Development Assistance ug tigpamaba sa Department of Agriculture nga gilayong gi-depopulate sa Bureau of Animal Industry ang mga hayop nga posibleng na-expose sa unang kaso sa Q fever sa nasod gikan sa Amerika nga gidala sa Pampanga ug Marinduque. Pagpasabot ni De Mesa nga ang Q fever makuha gikan sa mga hayop sa uma sama sa kanding, karnero ug baka nga posibleng makuha pinaagi sa ihi, hugaw ug ubang bodily fluid. Hinoon giklaro sa opisyal nga wala pa'y nakatala nga human-to-human transmission sa mong sakit. Samtang nagpasidaan ng DA sa mga angay buhaton o galing adunay matala nga kaso sa Q fever, usa na dinhi ang isolation ug ang pagpahigayon og RT-PCR test. Hinoon, mamahimo matud pa matambalan og antibiotic ang sakit.